Kagahapon adlong Biyernes natapos na ang pag-release sa second quarter sa social pension sa mga senior citizen. Among kalihukan gisugdan niadtong adlong Lunes nga gipangunahan sa DSWD pinaagi usab sa pag-abag sa CSWD ning Dakbayan. Dinadunay 7,334 ka mga senior citizen ang midawat sa ilang social pension sa second quarter nga mokabat sa 3,000 pesos ang ilang nadawat gikan sa bulan sa Abril ngadto na ning bulan sa Mayo. Kagahapong adlaw ang mga senior citizen nga gikan sa 50th District, Baybay San Roque, Baybay Santa Cruz, Baybay Triunfo nga dito kini gipahigayon sa Baybay Santa Cruz Covered Court, Barangay Carmen Annex ug Barangay Aguada nga ang binyo niini sa Carmen Annex Covered Court. Ang Katadman Manabay diha kini gipahigayon sa Katadman Manabay Covered Court ug sa pagkahapon sa Barangay Malaubang ug Tinago nga dito kini gipahigayon sa ilang Covered Court sa matag barangay. Ang 3,000 pesos nga nadawat sa mga senior citizen para kini sa ilang maintenance nga tambal kini ang ilang pamahayag sa dihang nahinabi sa DXDD News Team. Maintenance ako. Mamay laing yung akong asawa namatay naman, niya ako yung napuli. Okay. October na ko gasol kay nahurot man. Di na ipalit yung tambal. Kaning 1,000. Si Alberto Baguio o si Relina Detalya alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Barcaminto, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis, Tanag, Salakbayan.